Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rania Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Jessie, high school student. Itago na lang ang akong address diri sa Surigao del Sur. Punto legal kini akong suliran. Bahin kini sa akong pagkatao. Gibiyaan manggod ko sa akong mama sa bata pa ko. Gibilin ko sa paryente resab nila ni mama nga maoy nag-adapt na ko karon. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Way mama, pe! GC, way mama! Kipanghatag na siyang mama! Anta mo ni mama ni tanak ko. Nay, we! Ayaw ko ka-anak sa mga mama, oy. Dili man yung ka-anak ni mama, God. Pakawaw ka lang na muda. Bawal din sa mo, oy. Layas din sa mo. Mama Nita! Nandiyo ayaw pag mama ni mama na mo. Bago ni Karong. Ang itong baga. Ayaw lang, Rinald. Mamang ko mangawalan niya ni Blizzle Amigo lang guta. Ni, amigo! Samot kay ka dinis, amo, oy! Layas na din eh! Aron kami na lang si Dong Reynold ang pinangga ni mama! Agay! Maniko man ka, oy! Layas din sa mo. Layas ko. Layas. Hindi ka nilang anak ni mama papa. Ayaw, kuya! Ayaw, kuya, Rinald! Dili ko na mo kuya lagi. Kung ayaw pag kuya na ako. Agay! Hoy! Hoy! Ay, saan na? Ganun eh? Amo si GC Pai! Maway na mo! Maway na muna! Nawa na bagyan! Watuwa, tiyo! Bakag ko na eh. Bago ni Karong. Renal, gusto na. Mag-trauma tayo! Jesse, paminaw. Nahibaw kagyod nga dili ka anak namo ni tiya nimo. Mao nga ayaw paghawd-hawd dinhi sa bahay. Kay dili gid mahitabo nga ikaw ang akong labanan sa away ninyo sa akong mga anak nakasabot. Tiyo! Giunsa naman sa diay ninyo GC nga naghilak man ni pagpauli nako. Unsa na sad ninyo sang giaway? Nag-trauma ra na, oy! Papansin! Lagot yun na siya, oy. Iuli na siya siyang mama. Ayun na siya papuyad din sa ato. Sige lang yun na mo siyang labanan. Wa ko'y gilabanan ninyo ha. Pero nahibaw ko nga sukad pa sa una nga inyo ning daog-daogon si GC. Awa! Laban yun lagi dahil kang Jessie, ma! Blessy! Hilom ha? Kumuton ko ng baba ni mo ron. Oo, lagi! Ako dahil gusaban! Hmm? Dila ko ni mo, ma! Dali na ko ni mo! Blessy! Balik dire! Blessy! Kanan na lang siya panggaan mo, oy. Kami na lang mamahawa din sa ato. Kami na lang manlayas. Hoy! Shh! Rinald! Balik dire ba? Balik! Mapahawa na lang ko din sa inyo, tiya. Oy, dili ha, GC, dili. Asam sa kuno ka paingon kung mapahawa ka. Kabata pa ni mo, oy. Pangitaon ako kong mama nga nagbilin ni man ako, tiya. GC, Nabangi kong makita na ko akong mama. Ato lang ko niya. Ato lang ko ni mama. Dili lalim mga akong pagdako sa pamilya nila ni Tiya, nga si Tiya lang ang nakadawat nako. Ang uban namong kauban sa pay, gidaog-daog ko. Kay muraman sab sila og mangiki kung mapakita og pagtagad ang akong iyaan nako. Ako ang makaingon permis sa ilang kagubot. Ilabi na ako labanan ako ni Tiya. Maong nagkahuna-huna ko atong ikayuna, nga pangitaon na akong akong inahan. Gisuwayan na namo og pangita ni Tiya sa mga lugar nga tuwa si Mama.
Apan, wa gyud na mo ikita. Mong nagpabilin ko sa ilang tiya. Giantos ko ang tanan, hangtod nga, gipugos na gyud ko sa among maestra pagpangayo sa akong birth certificate. Kay wa man ko marehistro. Unya, Wa na kita laing mahimo, Jesse. Kinahanglan ka na gid namo nga ipa-late register. unya, unsaon man na tiya? Uman ko'y mamag papa. Ako ni mahibaw nga mo barog nga imong inahan. Og si tiyo nimo ang imong amahan. Unsa? Unya, musugod ka si tiyo, anak tiya? Ako ni mahibaw mo hangyo niya. Total, gamay pa man ka nga dinhi na ka namo. Wa ka pa'y tuig nga gibilin sa imong inahan diri namo. Gigatas na lang gud ka namo. Mao nga, sama na sad ka nga among anak, Jessie. Salamat, tiya. Oh, napa-late register ka na namo, Jessie. Gikan karon, dili ka na mo sampit na ko og tiya, ha? Mama na. Kaya anak na tika. Kanindot nga may sangpito na kong mama, tiya. Oh, mama na lagi. Mama di ay. Kana. Gikan karon mama na ko nimo, ha? O papa na sad nimo si tiyo nimo. Kasabot? O, tiya. Aw, Mm. ma. Ti, Blisel. Kuya Reynald, nakaluto na ko. Andam ng lamisa. Mga uno na ta. Unya na ng online games ninyo. Sumuka ni mo, Jesse, oy. Pildinoon ko sa kong duwa na. Ay, kalakot, oy. Wa, sang gana na tos duwa ni mo da. Sige ramsad magduwa sa iyong cellphone squad. Unya way kaon-kaon. Magkadaot pa yan na. Mapas mo niya mo. Ayaw ko badlong-badlong na mo, ha? Kisampir ba ka ng baya? Tupig man ni mo sa mamang papa nga. Magbut-buot na magpamadlong. Murag nalimot naman ka nga sampid ka ining baya? Nagdako ko nga kinaonan akong mga sakit nga pung sa mga giilan akong mga igsuon. Apan, wa sila mo ilan ako. Di gyud sila makadawat nako. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, gibiyaan o gibilin ko sa akong tinuod nga mama sa iyang paryente nga mo'y nag-adapt nako karon gikan sa gamay pa kong bata. May tulubagon ba ang ako mga ginikanan nako? Ikaduhang pangutana, gipalate register ko sa paryente nga nagsagop nako. Kay gikinahanglan na sa akong pag-eskwela. Husto ba nga ila kong gipada silang apelyado nga way adoption papers? Ikatulong pangutana, naghandom pagyud gihapon ko nga makita na akong matuod na kong inahan ug pamilya. Pwede pa ba nga mapausab ang akong apelyado nga tunas akong tinuod nga mga ginikanan kung ikita na ako sila? Ikaupat o katapusan, may pipila ka mga properties ang akong giila nga ginikanan karon. Kung dili ko gyud mapausab ang akong apelyado, mapiksan ba ko sa ilang properties kay nagdamang ko sa ilang bansagon? Dili ra ba ko madawat sa mga giila akong igsuon? Palihog, tabangyag tambagi ko, kini ang akong suliran, Jessie. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Sa mga medical nga mga pangutana, pwede gyud gihapon na ninyong ipada ang inyong suwat kay naman ako ang partner si Dr. Obra. Walan sa mi nagkuyog ron guys. But kami gihapong duha ang muhatag og tambag ug tubag anang inyong mga medical ug legal nga mga pangutana. Of course, ang kanang mga emotional, psychological, behavioral ninyong mga pangutana, andaming mutubag pud ana. So ay mog kabalaka, we will always be here to help you and answer all your questions. Ipadaan nyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com, Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page or sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Surigao del Sur, ang ato ang letter sender si Jessie, high school pa. Di siya magpasulti kung asa iyang address, pero bahin sa iyang pagkatao. Kay gibiyaan siya sa iyang mama katong bata siya. Naa siya gibilin sa iyahang parinti sa side sa iyahang mama nga mo'y nag-adapt niya.
Ang iyaha is sa tiya-tiya maniniya siya puyo pero feeling manggod niya matud pa siyahang saysay ug suwat gidaog-daog siya. Ila man ning gisuway pangita ang iyahang mama pero wa gyud. Hikita naagid siya didto in town nag-agwanta. Unya nangayo siya og birth certificate. Unya wa gyud no. Grabe gud ka mga bati ang iyahang mga nasinati aning ini-adapt in town niya. Of course, siguro kay wa puy pagbati kay di man mama, no? Unang pangutana gibiyaan o gibilin ko sa akong tinuod nga mama sa iyahang parinti nga maoy nag-adapt nako karon gikan sa gamay pa kong bata. May tulubagon ba ang akong mga ginikanan nako? Of course, abandonment. Kay ang obligation sa bata o sa mamag papa pagpadako man sa bata, no? Di man intaw nang itoy, may pang itoy kay mo pasuso pas itoy. Aw, may pang iro kay mo pasuso pas itoy. Ang imong ginikanan, sorry kaayo Jessie, murang wa man nagpakabana, nagpakaamahan og inahan nimo. Ang obligado man unta in town sila ana. Naagid sila tulubagon because that is their obligation. And failure to do that can be child abuse or child abandonment. Kaduhang pangutan, nagipalate register ko sa parinti sa nagsagop nako. Kay gikinahanglan naman yun niya, no? Ang iyang birth certificate of course. Sa pag-eskwela, husto ba nga ila kong gipadala sa ilang apelyido nga wa may adoption papers. Ang sakto gid unta nga proseso, and you are right, no? At a young age, I am very happy nga nakasabot ka sa sakto nga proseso, adoption unta. Kanang ilang late registration, sorry, medyo falsification na siya. Kaya magpa-late register ganita, meaning to say, na anak ang usa ka bata, unya wa dayon na rehistro. Pero, ang detalye nga iyang ibutang didto, kinsay iyahang biological parents. Ang ilang gisuwat didto, sila man, maski di sila nag-anak nimo, falsification na siya, simulation of birth ang tawag ana. Pero kung nagmalampuson sila, mahog yun nga ang gitan-aws balaod kung way mo question anang dokumentuha, sila gid ang imong ginikanan. Legitimate ka nga anak sa imuhang adoptive parents or kanang imong tiyo ug tiya. Ikatulong pangutana, naghandom pagyud siya. Gihapon nga makita niya ang iyahang tinuod nga inahan ug pamilya. Pwede ba nga mapausab ang akong apelyido ngadto sa akong tinuod nga ginikanan? Kung magkita na sila, pwede gyud. Ang pwede na nimo ipa-cancel ang imuhang birth certificate unya magpa-register ka og tarong og balik kay ibutan nimo nga bag-o ra nimo na discover nga mao ni ang imo din tinuod mama mao ni siya nga nasayop or gisayop og register ang imuhang birth certificate. But at least karon, no, you are considered as a legitimate child sa imuhang adoptive parents. I am just sad nga while gibutang kanila dila nga ilang anak, I'm hoping no nga itratar pug kanila nga anak pod. Ikaupat og katapusang pangutan na may pipila ka mga properties ang akong giila nga ginikanan karon. Kung dili gyud mapausab ang akong apelyido, mapiskan ba ko sa ilang properties kay nagdala mo ko sa ilahang bansagon o ilang pangan. Dili ra ba ko dawat sa ilahang mga igsuon. Mao na the effect gyud ana, and I think no we should give credit sa imuhang tiyo ug tiya nga ning dawat nimo ug ni parehistro gamit ang ilangan, and I hope nakasabot sila sa legal consequences ana kay nahimo kang legitimate child nila. So kung nahimo kang anak nila, like I said, kung di na ipausab, dili na i-question, ang balaod magtan-aw gyud nga balido tong dokumentuha kato imong birth certificate nga sila imuhang ginikanan. Therefore, ang legal effect ana dili ra nga sila imong ginikanan. Ang mga katungod pud sa usa ka anak nga manunod, no, and everything that goes with it, mao gyud ang maka-attach ana. So, kung naa sila mga katigayunan, makabahin ka kuyog sa imuhang mga ig-agaw nga mao'y legitimate nga kadugo ug anak yun nila. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.